Hello! For today's mini vlog, manglaag ta diri sa Hudson River Park. Baktas-baktas lang ta patunaw sa atong mga tambok nga na-press na sa katugnaw. Ipakita nako sa inyo ha, palibot mauni o. Iba sa picture or sa video, mura gamay lang kaayo siya tanaw. Pero ang reality di ay dagko kaayo ni silang mga building dinhi. Ilang mga tulay, mga unsa pa na din ha, basta dagko kaayo. Grabe, hawa ninyo o. Haligi pa lang, mura na mag-isa ni kabalay sa Pilipinas. Dagko kaayo sa amaze ba? Pasaka mi nga tugyod among adtuon sa ibabaw. Medyo hangak pod ba yan? Pero ang view makawala og katugnaw bisang hangin kaayo. Ang akong intel wa na press na. Kauban ako ang penguin na ara o dili gid ni siya magtarong og basta picture. Basta mag-video ko ang iyang trabaho magara-gara bisan og tugnaw na kaayo no, daghan-daghan ubay-ubay gihapon ang mga tourist. Abot na mo dinhi sa taas mao ni ang view, makita nimo ang mga building dinhi sa New York nga grabe lag-as. Wala ra pud mi nagdugay dinhi kay perti man kahangin. Uy, murag matanggal ang akong pislat nga ilong. Pababa na mi ani nga time niya for the last time gisugo nako si penguin. Giingnan nako nga video isa ko diri bi aron mura jud ko correct na vlogger. Unsa man pud ni akong videographer nga perti mang taasa pati ang akong pahak sa bagol-bagol klaro kaayo. Dinalian lang na picture o baktas-baktas pagkahuman nanguli na maski tugnaw pero maayo gihapon kaayo ang adlaw. Thank you kaayo Lord.